kami ang pamilya Cordova. Nagpuyo sa Sitio, Mayahay, Kabak, Bantayan Island, Cebu. Giibot ang nangamo nga dito sa barangay. Nga usa ko nga nakasuot sa purpose. Diniingon gid ko nga karon kay nakasuod bang ko ani nga programa. Nagsaad gid ko nga gamiton ako sa eksakto ang kwarta. Kay lisod kaayo nga way bugas unya ang ako mga anak gusto gid mangiskwela. Ingko paningo nga muga kay kanang inyo kuan. Dili babag ang kalisod sa inyo pagpangninguha. Eskwela balag lisod. Kay para managyapon sa inyo kog maon. Abot ang punto, sir. Pagkamatay ko, sir. Tungod sa kalisod, kay gidako sa baba na diri nga. Bago kay buwag mag-unsa ko. Ato nga time, sir, nga nakadawat ko sa permiro nga payout na akong, sir. Giuna ko, giniingon, di ko sa kagalingon nga goodbye kahirapan yun. Sa una, ang amon kinabuhi, lisod yun kaayo. Wa yun kaayo ang kuan. Usak ko ka manicurista mag-uuma. Ug karon, lahi na kaayo karon kay nakahuman mo ng akong mga anak. Tanan karon na ako'y upat ni engineer, maestra o finance. Sa unang amo balay tangkal sa manok dito sa nag-abang ni 300 ang buwan nya na Yolanda na bungkag diri nami adto nya karon dako na kog kalipay kay bisag ang uban ako mga anak nga minyo na wag gyapon sila mohuno og suporta sa akon para diri sa amon balay nga mahuman konkret nang ako balay karon. Ilisod sa pamilya, sir, kung tanan magtinabangay. Ikaw, likay ka. Kung naakay bisyo, ipa-daplin ng usa. Ipa-reritin mo ang imo anak. Kung naghangad ka sa ilak o maon. Sa among pagtapos sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program, among dalhon ang among nakatunan o nasinatian gikan sa programa. Kami magpadayon sa pagpaningkamot aron makapot pa namo ang among mga pangandoy ug aron mauswag pa ang kahimtang sa among pamilya ug sa sunod namong henerasyon. Among dakong pasalamat sa programa ug sa tanang mga tao ug ahensya nga nagpaluyo niini kay ang programa mahimong suga sa paglaom sa among pamilya. Daghang salamat Pantawid Pamilyang Pilipino Program.